Maayong adlaw mga higala ug salamat sa Dios nga nagkita na usab kita para sa pagpadayon sa episode. Ug kita karon sa episode 2 nga gibuhat sa Dios ang lalaki ug ang babae. Apan sa dili pa atong balikon ang miagi nga episode para sa pagpresko na usab sa matag usa nato kahuna-huna para nga makasumpay ug makakunik ang atong gahisgutan karon. Sa miagi nga episode nasayod kita nga gibuhat sa Dios ang tanan nga atong makita ug ang tanan nga dili nato makita. Sulod sa unom ka normal ra nga mga adlaw nga pareha sa mga adlaw nato karon. Dili man minilyon nga mga tuig nga pareha sa gituuhan sa uban nga ang mga butang nakaabot sa kalibutan pinaagi sa minilyon nga mga tuig. Ug dili man usab ka kinahanglan ang Dios sa minilyon niya mga tuig para pagbuhat sa mga butang nga makita ug dili nato makita sa kalibutan. Igo lang misulti ang Dios ug nabuhat ang tanan nga iyang gusto. Wala man siya maglisod sa pagbuhat ug wala pud siya nagamit og mga makinaryas para sa pagbuhat niini. Kung atong itandi kita nga tawo kung magbuhat tag usa ka butang, daghan ang atong andamon ug daghan niya mga gamit ang kinahanglan nato pangitaon para nga mabuhat ang usa ka butang. Pero ang Dios wala man. Igo lang siya misulti ug ang tanan na anaa pinaagi sa iyang pagsulti. Ang tanan nahimo pinaagi sa iyang gusto. Ang kahayag gipatungha sa Dios pinaagi ra sa iyang gahom ug wala niya kinahanglana ang adlaw ug bulan para sa pagpahayag dinhi sa kalibutan. Kung atong masusi ug atong mahinumduman, dili gid matugkad ang gahom sa Dios, di ba? Mihayag ang tibuok kalibutan pinaagi ra sa iyang gusto. Dayon gipasingbog sa Dios ang katubigan ug ditso mitungha ang yuta. Ang yuta mipatuo kaniya kay iya man ang tanang gahom diha sa ikatulong adlaw ug nabuhat ang mga dagat, ang mga suba ug ang kayutaan niadtong adlaw. Kahibulungan gayud ang tanan nga gibuhat sa Dios. Ug sulod sa unom ra ka adlaw, gibuhat sa Dios ang tanan nga atong makita ug ang dili makita. Apil ang kada klase nga mga tanom, daghan nga gibuhat sa Dios. Kahoy ug mga prutas, bulak, humay, isda, langgam ug mga mananap, apil gani ang tanan nga nanga-extinct na. Pareha sa kahimtang karon, kung nakatan-aw ta sa mga balita diya sa TV o makapaminaw ta sa radyo, gibawal sa gobyerno ang mahitungod sa pagpamamatay sa mga Philippine Eagle. Kay gani pa gipasabot nila nga gakahinay-hinay na sila o pipila na lang sila karon nga nabilin dinhi sa Pilipinas. Gani ang gobyerno nagbuhat og balaod nga kung kinsay makapatay niini ug kung masakpan dako nga multa ang ipahamtang sa gobyerno o basin mapriso tungod kay kini gakangawala na dinhi sa Pilipinas. Kung mahurot ang nanganabilin nga Philippine Eagle, mao nang gaingnon nga extinct na sila. Sa ato pa nawala na. Mao'y buot pasabot sa extinct. Sa ato pa dinhi sa kalibutan pagbuhata sa Dios, diya sa ikaunom ka adlaw gibuhat niya ang mga mananap, ang tanan nga klase na anaa dinhi sa kalibutan ug wala may kulang. Kumpleto sila pareha sa mga dinosaur nga karon nga extinct na naanaa sila sa pagbuhata sa Dios kanila. Ang kada klase nga gatubo sa yuta ug kada klase nga isda, langgam ug mga mananap gibuhat sa Dios aron mosanay sila sa sama nila nga klase. Kung makahuna-huna ta, wala may mananap nga nanganak sa dili niya susama. Ug kung atong pamalandungan gikan sa atong mga apuhan walay nakakita ug walay makasugid nga naay mananap nga ilang nakita nga nanganak sa dili niya pareha. Wala pa. Busa atong tuuhan kung unsay gisulti sa Dios nga ang mananap sa iyang pagbuhatan niini disenyo niya nga ang mananap mudaghan sa parehas niya nga klase. Ug gibuhat sila sa Dios nga kumpleto ug walay
kulang. Ug gikan sa sinugdanan, gibuhat sila sa Dios nga maayo ug musanay sumala sa ilang kaugalingon nga klase. Ang kasaysayan sa theory of evolution, nagikan kuno kita sa unggoy, ang tao gikan sa unggoy, nga ang unggoy nagikan sad sa lain nga mananap. Ug paglabay sa minilyon kuno ka mga katuigan, naagikan sa isda, nagikan sad sa bakterya, kining tanan, fake news, binuang, ug walay kamatuuran. Ug walay ebidensya bisan gamay na lang nga makapamatuod may tungod ni ining tanan nga gikagubtan ug gahimo nga gadibatihaan sa tibuok kalibutan. Ug nakatanaw unta sila ug nakabasa sa pulong sa Ginoo. Ang Genesis naghisgot sa kung giunsa pagbuhat sa Dios ang tanan nga ania dinhi sa kalibutan. Ang Biblia ra o ang pulong sa Dios mo'y nakasugid sa tanan nga nahitabo. Dili kita matuo sa mga hunahuna nga walay kamatuuran ug kaalam nga dinhira sa kalibutan o gatuis sa insakto nga sinugdanan sa tanan nga mga butang sa kalibutan. Baliko nato paghisgot, ang tibuok nga kabuhatan kining tanan giandam sa Dios para sa katapusan nga iyang buhaton nga mao kadtong ipakasama niya sa iyang kaugalingon ug gusto niya nga mahimong suod nga higala. Ug karon nga episode mao'y atong hisgutan ang mahitungod sa pagbuhat sa Dios sa tao. Ug basahon nato para atong masayran kung giunsa-unsa day sa Dios pagbuhat ang tao dinhi sa ikaunom ka adlaw. Mubasa kita da sa Genesis kapitulo 1, bersikulo 26 hangtod sa 27. Unya, miingon na usab ang Dios, buhato nato ang tao sama sa atong dagway. Sila mo'y magbuot sa mga isda, sa mga langgam, sa mga kahayupan, ug sa tanang ihalas nga mga mananap. Pusa, gibuhat sa Dios ang tao, lalaki ug babayi sama sa iyang dagway. Sa ato pa, nahuman na buhata sa Dios ang pinakatumong sa tanan niyang kabuhatan nga mao ang tao. Espesyal ang tao nga iyang gibuhat ug lahi kini sa tanan nga iyang gipangbuhat. Giuna pagbuhat sa Dios ang lalaki ug naulahi gamay ang babay. Apan maklaro kini karong taud-taud ang may tungod ni ining babay nga naulahi gamay pagbuhat. Dugang pa, duha ra ka gender ang tao nga gibuhat sa Dios, lalaki ug babae. Karon dinhi sa kalibutan naay nagtungha nga naay ikatulo nga gender ug naay ikaupat nga gender. Gani pa naay nagtungha nga lalaki pero moingon siya nga babae. Naasay babae nga moingon lalaki siya. Pero kung atong una-unaon dinhi sa pagbuhata sa Dios, lalaki ra ug babae. Ug akong balikon ang mahitungod sa pulong nga gender. Inoon daghan ang nakadungog niini. Ang gender buot pasabot klase sa tao. Kung babae ka ba o lalaki. Mo'y buot pasabot sa gender. Ug dinhi atong makita nga espesyal kaay pagbuhata sa Dios sa tao. Ug kining duha ka tawo mao sila ang gipangandaman sa Dios sa tibuok kalibutan ug sila ang iyang gipagbuot niini. Maoy plano sa Dios ug maoy disenyo sa Dios ang tanan nga iyang gibuhat para man sa tao. Timan-an nato nga gihisgutan sa Dios ang iyang kaugalingon nga plural. Ay ngano kay tulo ang Dios apan usa. Sama sa atong gihisgutan sa miaging episode. Miingon ang Diyos diya sa Genesis, Kapitulo 1, versikulo 26, nga buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Kung duha ra ang Diyos, basin giingon niya diha nga buhaton ta ang tao. Apan dinhi gipaklaro pag-ayo, kay gisgutan ang nato ug ang atong buot pasabot tulo. Tulo ang Diyos, apan usa.
Ug mao kini ang unang paghisgot sa Trinity diha sa balaang kasulatan. Ang Trinity mao ang Dios nga Amahan, ang Dios nga Anak, ug ang Espiritu Santo. Ug kining tulo tupong sila kahimtang, tupong sila gahom, ug managsama sila nga walay sinugdan ug walay katapusan. Mao'y kahimtang sa Dios ug dili gani kini makasulod sa atong mga huna. Panukira lagi kay mga tao raman kita ug wala usab niya itugot nga atong matugkad kini nga kahimtang nilang tulo. Mupadayon kita sa pagbasa aron maklaro nato kung giunsa sa Dios pagbuhat ang lalaki. Diya sa Genesis kapitulo 2 bersikulo 7. Unya mikuha ang Ginoong Dios og yuta ug nagbuhat siyag tawo gikan niini. Gihuypan niya ang buho sa ilong sa tawo sa gininhawa nga naghatag og kinabuhi ug ang tawo nakabaton ug kinabuhi. Sa ato pa, lahi ang pagbuhat sa Dios sa lalaki kaysa uban niyang gipangbuhat. Lahi kaysa unggoy, sa gorila, ug sa uban pang mga mananap, lahi man kaayo ang pagbuhat sa Dios niining lalaki. Espesyal kaayo ang lalaki kay gipurma siya sa Dios diha sa iyang kamot ug unya gibahinan niya ug ginhawa ug ang lalaki nahimo nga naay kinabuhi, makatindog, makasulti, makalakaw. Maoy pagbuhat sa Dios sa lalaki. Ug Adan ang gingalan sa Dios kaniya. Ang Dios maoy nagngalan sa unang lalaki nga gibuhat sa Dios. Gibuhat si Adan para mahimo siya nga kauban ug higala sa Dios ug para masuod niya. Daghan niya mga mananap ang gibuhat sa Dios, apan wala sila buhata para makarelasyon sa Dios. Wala sila buhata para makasuod sa Dios, apan kini si Adan gibuhat niya para nga mahimo niyang suod nga higala. Mauban-uban niya makarelasyon sa iyaha. Mao ang tumong ug disenyo sa Dios pagbuhat niya sa lalaki. Ug hangtod karon gibutang sa Dios ang kahibalo ug ang kasayod mahitungod kaniya diha sa kasing-kasing sa kada tawo. Bisan pa kadtong mga tawo nga muangkon nga sila mga ateista. Ang mga ateista gaingon sila nga walay Dios. Walay Dios nga nag-exist sa kalibutan. Ug sila dili gatuo nga naay Dios sama sa gisgutan sa Roma kapitulo 1. Kung makita nila ang tanan nga aniya sa kalibutan, nagtug-an gayud ug nagpamatuod nga naay gay Dios. Naay mga kahoy, mga buntod, mga mananap. Kung ilang mahuna-huna, nagpamatuod kini nga naagi Dios nga nagbuhat sa tanan. Apan igo lang nila gilimod ang insakto nga anaa sa ilang kasing-kasing kay gidaganan nila ang ilang magbubuhat. Kung naay musulti nga ateista sila, igsuon dili kana tinuod nga ilang gisulti. Kay anaa man sa ilang diin ang pag-ila sa Dios. Daan gibutang sa Dios ang kahibalo sa imong hunahuna ug sa akong hunahuna nga naagi Dios nga nagbuhat sa tanang butang dinhi sa kalibutan. Mo'y kamatuoran. Ug dayon ang Dios nagbuhat ug maayo kaayo nga pinuy-anan ni Adan. Espesyal nga tawo ug naay espesyal nga pinuy-anan nga gibuhat sa Dios para kang Adan. Ug atong basahon ang may tungod niini diya sa Genesis kapitulo 2 bersikulo 8 hangtod sa 15. Unya, naghimo ang Ginoong Dios og tanaman didto sa Eden. Sa silangan ug gibutang niya didto ang tawo nga iyang gibuhat. Gipatubo sa Ginoong Dios ang tanang matang sa mga kahoy nga maanindot ug mamungag mga bunga nga maayong kanon. Sa taliwala sa tanaman, diha ang kahoy nga naghatag og kinabuhi ug ang kahoy
nga naghatag og kahibalo unsay maayo ug unsay dautan. Gikan sa Eden, midagayday ang usa ka suba nga maoy may patubig sa tanaman. Ug sa nasaylo na kini sa tanaman, ang suba nabahin sa upat. Ang unang suba ginganlag pison, ug midagayday kini libot sa kayutaan sa habila. Makaplagan ni ining dapita ang lunsay bulawan, ingon man ang mga bato nga bidilyo ug sardunika nga pula. Ang ngalan sa ikaduhang suba gihon, ug midagayday kini libot sa kayutaan sa Kus. Ang ikatulong suba mao ang Tigris nga nagdagayday sa silangan sa Assyria. Ang ikaupat nga suba mao ang Euphrates. Unya gibutang sa Ginoong Dios ang tao sa tanaman sa Eden aron maoy mag-atiman ug magbantay niini. Sa ato pa, nagbuhat ang Dios ug nindot nga tanaman nga pinuy-anan ni Adan. Ug kumpleto kini sa tanan nga iyang gikinahanglan. Ug wala na siya'y pangitaon pa kay kumpleto naman kini sa tanan. Walay kulang, ang Dios gibutang niya ang tanan para sa tao. Gipapuyo sa Dios si Adan sa tanaman aron sa pagtrabaho ug sa pag-atiman niini. Pero kining trabaho hayahay kaayo. Walay sagbot nga dautan. Sama sa bugang, voluntary ug uban pa nga mga daotang sagbot dinhi nga panahona. Perfect ang klima ug maayo gid kaayo ang tanan. Tambo kaayo ang mga tanom ug dili sad kinahanglan niya magbasok si Adan kay lagi maayo man ang panahon ug walay mga daotang sagbot. Siguro nga lingaw kaayo ang Dios ug si Adan kung gasuruyo nila ang tanaman ug kung gatudluan sa Dios may tungod sa tanang butang sa tanaman. Kung magsuroy si Adan ug ang Dios dito nga panahona, siguro nga lingaw gid sila. Isulti sa Dios kung unsay ngalan ini nga kahoy ug daghan ang ilang gipanagsultihan ug gisuroy sa Dios si Adan sa tibuok nga Eden. Maayo ang ilang relasyon ug maayo ang ilang kahimtang sa Dios ug si Adan. Sa garden sa Eden, suod kaayo ang Dios ug si Adan nga mag-amahan. Perfect gayud ang ilang kahimtang ug relasyon ni Adan ngadto sa Dios. Maayo kaayo, di ba? Ang tao buhong sa tanan nga iyang gikinahanglan ug ang Dios maanaa. Ug makakita sila. Giingon sa Dios sa atong nabasa karon nga naay suba nga nagdagayday agi sa tanaman ug nabahin kini sa upat. Ug gisulti usab sa Dios ang mga ngalan ni ining upat ka suba ug ang mga ngalan usab sa yuta nga diha sila nagdagayday. Unsa kay tumong sa Dios ni ini nganong gisulti niya ug gipasulat niya diha sa iyang pulong. Pinaagi ni ini atong masusi nga ang tanaman sa Eden didto dapit sa Middle East, sa region sa Iraq. Kay kung atong tan-awon sa world map, dito kini nga mga suba makita hangtod karon. Busa makaingon ta ug maklaro nato nga ang tanaman sa Eden dito di ay dapit nahimutang. Dayon diya sa tanaman naay duha ka kahoy nga gihisgutan sa Dios. Una, ang kahoy sa kinabuhi ug ang ikaduha, ang kahoy sa kahibalo sa maayo ug sa dautan. Basahon nato diya sa Genesis. Ang giingon sa Dios kang Adan may tungod ni ining duha ka kahoy diya sa taliwala sa Eden. Diya sa Genesis kapitulo 2, bersikulo 16 hangtod 17. Giingnan niya ang tao, makahimo ka pagkaon sa mga bunga sa tanang kahoy sa tanaman. Gawas sa kahoy nga naghatag sa kahibalo, unsay maayo ug unsay dautan. Kung mukaon ka niini ni anang adlawa, mamatay ka gayud. Sa ato pa, sa bersikulo nga atong gibasa, gibadlong sa Dios si Adan sa pagkaon, gikan sa kahoy sa kahibalo sa maayo
ug dautan. Mahimo nilang kanon ang tanan nga mga bunga sa kahoy mga tanom, apan dinhi sa kahoy sa kaybalo kung unsay maayo ug unsay dautan, giingnan sila sa Dios, ayaw kamo pagkaon niini. Unsa ang mahitabo kang Adan? Kung mukaon niini, mamatay siya. Gibuhat si Adan para magpakabuhi ug dili para mamatay. Mo'y disenyo sa Dios. Sa tanan, mananap, mga tanong, ang disenyo sa Dios, magpakabuhi hangtod sa kahangturan. Walay kamatayon. Perfect gayud ang tanan niyang kahimtang. Apan kung pananglitan mukaon si Adan sa gidili nga bunga, mamatay gayud siya ug madaot ang tanan nga maayo niyang kahimtang. Kung mukaon siya niini. Upadayon kita sa pagbasa sa sunod nga nahitabo diya sa Genesis kapitulo 2, bersikulo 18 hangtod sa 25. Unya miingon ang Ginoong Dios, dili maayo nga mag-inusara ang tao. Himuan ko siya kauban ug katabang nga angay kaniya. Busa giumol niya gikan sa yuta ang tanang mananap ug langgam ug gidala niya sila ngadto sa tao aron iyang nganlan. Bisag unsa ang ingalan sa tao sa matag usa kanila, mauna ang ngalan niini. Busa ginganlan sa tao ang tanang kahayupan ug mga langgam, ingon man ang ihalas nga mga mananap, apan wala siya nakit-an nga angay ikauban ug katabang. Unya gipakatulog sa Ginoong Dios ang tao ug samtang nahinanok siya, gikuhaan siya sa Ginoong Dios ug gusok ug gihulipan niya kinig unod. Ang maong gusok gihimo niya nga usa ka babaye ug gidala niya ang babaye ngadto sa lalaki ug miingon ang lalaki, ani aragayd ang sama kanako, bukog gikan sa akong bukog ug unod gikan sa akong unod, babaye ang ngalan niya kay gikuha man siya gikan sa lalaki. Tungod niini ang lalaki mubiya sa iyang amahan ug inahan ug mutipon sa iyang asawa ug mausa sila, silang duha pulos hubo, apan wala sila maulaw. Sa ato pa, miingon ang Dios nga dili maayo kung mag-inusara ang lalaki, busa iyang gibuhatan ug asawa nga iyang kaabag. Apan sa wala pa buhata sa Dios ang babaye, giuna, gipapanganlan kang Adan ang tanang mga mananap, ang tanan gikan sa pinakagamay hangtod sa pinakadako. Ug dako gayud kini nga hitabua. Ug siguro nga malipayon gayud kaayo ang Dios samtang gakakita niya si Adan nga gangalan sa kada klase nga mga mananap. Tanan nga mga mananap nga gibuhat sa Dios, ginganlan ni Adan. Ang mga mananap gigasa man lagi kaniya. Para man lagi kaniya ang tanan nga gibuhat sa Dios. Apan samtang ganganlan pa sila ni Adan, ini nga panahuna, wala siya nakita nga mahimo niyang paris. Kay mga mananap ra sila ug walay makabagay kaniya. Siguro nga naay mga mananap nga muagi kaniya sa elepante naa siya paris. Kay gibuhat sila sa Dios nga para musanay ug magdaghan sa kalibutan. Naay baka naa siya paris, lalaki ug babae. Ug siguro nga nakita ni Adan nga siya walay parehas sa iyaha. Walay sama kaniya nga hitsura. Apan wala hinuon malibog si Adan. Kay wala pa may kalibog dinhi nga panahuna. Ug nasayod ang Dios nga gakinahanglan si Adan ug asawa, daan man kini nahimbawan sa Dios. Busa ang iyang gibuhat, ipakatulog niya si Adan ug gikuhaan sa usa ka gusok. O gibuhat nga babae. Ug sa pagmata ni Adan, ug sa pagkakita niya sa babae nga gibuhat sa Dios alang kaniya, nalipay gayud pag-ayo, di ba? Excited. Nakaingon si Adan naa na siya asawa. Ug
ang mga hunahuna ni ini nga babay, ang iyang kasing-kasing, ang iyang lawas, basta ang tanan gay diha kaniya, nakahaom pag-ayo kang Adan. Ug kining babay nga gibuhat sa Dios, bagay gayud kaniya. Gibuhat sa Dios si Iba aron magbinagaya gayud sila ni Adan. Mo'y disenyo sa Dios. Bagay sila ug lahi si Iba kaysa mga mananap. Siguro nga silang duha nalipay pag-ayo. Excited, malipayon. Ug dinhi gikumpleto sa Dios si Adan pinaagi kang Iba. Gikan ni adtong panahona, mubiya ang lalaki gikan sa iyang ginikanan ug makighiusa sa iyang asawa. Ug kun magminyo ang lalaki ug ang babae, miingon ang Dios nga mahimo silang usa ka lawas, dili duha, kundi mahimong usa. Ug dili sila mahimong bulagon ni bisan kinsa. Maoy disenyo sa Dios sa babae ug lalaki nga magkahiusa. Ang disenyo sa Dios para sa lalaki ug babae, mahimo sila nga maayo nga pamilya, makaanak ug mag-uban-uban sa tibuok nilang kinabuhi. Espesyal nga plano para sa Dios sa lalaki ug sa babae. Ug ginganlan ni Adan ang babae ug Iba. Atong mahinumduman, ang Dios mo'y nagngalan kang Adan. Apan karon dinhi sa babae nga gibuhat sa Dios, si Adan maoy nagngalan ug Iba ang iyang gingalan niini. Nahibawa nato ganina nga gikulangan ang gusok ni Adan aron himuon niya babae. Apan bisan pa ni ana, wala kini makaepekto sa kaliwatan ni Adan. Kay wala man mausab ang dugo o similya ni Adan. Busa ang matag lalaki, kung lalaki kay nga gatanaw karon, ang imong gusok kumpleto man, 24 ka gusok, bisan ako, wala may kulang. Ug basa kita sa sunod nga nahitabo, kung unsa ang sunod pa, ug dugang pa nga nangahitabo dinhi nga panahona. Diya sa Genesis kapitulo 1, 27 hangtod 31. Busa gibuhat sa Dios ang tao, lalaki ug babae sama sa iyang dagway. Ug gipanalanginan sila sa Dios nga nag-ingon, panganak kamong daghan ug lukpa ang kalibutan sa inyong mga kaliwat ug dumalaha ang kalibutan. Kamoy magbuot sa mga isda o sa mga langgam o sa tanang ihalas nga mananap. Unya miingon ang Dios, gihatag ko kaninyo ang tanang matang sa tanom nga may binhi ug ang tanang bunga sa kahoy aron inyong kanon. Gihatag ko usab sa tanang ihalas nga mananap ug sa kalanggaman ang mga tanom nga lunhaw aron ilang kanon. Ug nahimo kini. Nakita sa Dios nga maayo gayud ang tanan nga iyang gibuhat ug nalipay kaayo siya. Milabay na usab ang kagabion ug miabot ang kabuntagon ug kadto mao ang ikaunom nga adlaw. Sa ato pa, gigasa sa Dios ang tibuok kalibutan. Didto kang Adan ug kang Iba. Alang gayud kanila ang tanan nga iyang gipangbuhat ug ang gihatag sa Dios kang Adan ug kang Iba nga kalanunon mao ang tanang tanom. Sa ato pa, mga utanon, mga prutas, mais, humay, ug ang tanan nga mga mutubo diha sa yuta, ug dili sila mahimong mukaon og karne. Maoy giingon sa Dios dinhi sa iyang pulong. Wala sila tuguti nga makakaon og karne dinhi nga panahona. Ug bisan ang mga mananap, mga langgam, ug mga isda, mukaon usab sila sa mga tanom, ug dili sila mukaon sa kauban nila nga mga mananap. Lahi man kaayo ang kahimtang dinhi nga panahona. Ang tanan gayud nga kabuhatan gibuhat nga mapinadayunon ug hingpit, walay kamatayon. Ug maoy disenyo sa Dios, mulungtad hangtod sa hangtod. Walay kamatayon, mga sakit, walay kaulaw, walay kahadlok, o kasuko, o bisan unsa nga makasakit sa kasing-kasing sa tao. Wala ni ini bisag usa na lang. Perfect gayud ang tanan ug maayo kaayo.
Magbasa kita may tungod sa ikapitong adlaw kung unsay gibuhat sa Dios dinhi nga panahona. Diya sa Genesis kapitulo 2, bersikulo 1 hangtod sa 3. Nahuman pagbuhat ang langit ug ang yuta ug ang tanang butang nga anaa niini. Walay nakulang, kumpleto man ang tanan nga gibuhat sa Dios. Sa ikapitong adlaw, nahuman sa Dios ang tanan niyang gibuhat ug mipahulay siya gikan sa tanan niyang gibuhat. Gipanalanginan sa Dios ang ikapitong adlaw ug gibalaan niya kini kaysa maong adlaw natapos niya ang iyang pagpamuhat ug mipahulay siya gikan sa tanan niyang gibuhat. Sa ato pa, gisulti sa Dios nga nahuman niya ang iyang trabaho sa pagpangbuhat sulod sa unong kaadlaw ug diha sa ikapitong adlaw siya mipahulay. Ngano kahang mipahulay ang Dios? Unsay rason nganong siya mipahulay? Dili kini gapasabot nga gikapoy ang Dios tungod nga mipahulay siya. Kay bisan kanusa dili kapuyon ang Dios. Wala gani siya mahago sa pagbuhat sa tanan. Higo lang siya misulti, di ba? Ug dili usab siya gatulog. Gapasabot lang kini nga nahuman na sa Dios ang tanan niyang pagpangbuhat, busa siya mipahulay. Walay lain nga rason, walay lain nga hinungdan. Mipahulay siya tungod kay nahuman na niya ang pagpangbuhat. Ug dayon gipakabalaan sa Dios kining ikapitong adlaw. O sa ato pa iyang gipalahi sa uban nga mga adlaw. Kay dinhi niining adlawa mipahulay gikan sa tanan niyang pagpangbuhat. Sa unahan nga mga episode, daghan pa kitag mahimbawan may tungod niining ikapitong adlaw kung unsay gusto nga ipaabot sa Dios kanato.